So sa kahimtang sa atong letter sender karon, tinuod nga lisod and pero para sa ako Ate Will, if ever man galing nga kinahanglan na gyud, sometimes man good sa usa ka sitwasyon kinahanglan na agi mo sakripisyo. Pero sa ingani nga kahimtang para sa ako dili man siguro ingon nga ikalugmok nimo og maayo kung ingon pa ikaw ang mo sakripisyo mo distansya. Kaysa modako pa ang problema Ate Will. Medyo murag mo pabor ko sa huna-huna sa mga opinion sa iyang side no, sa iyang ginikanan nga kanang unahang imong mga anak kay sila ang nagkinahanglan nimo, di ba? Kay kung buot huna-hunaon medyo sakitan na pud siya no sa sakit na oo nakita sa iyang partner yes, sa iya. Oo. Kana ra no ang pinaka ingon pa pinaka rason nimo nga nung kinahanglan nga buhaton sa nimo ang pag-step back, paglaylo, pagpalayo. Kay basin man pud god og kanang naa ang confidence ba sa imong partner nga bisag unsaon kaniya og tratar, bisag unsaon niya og tratar ang imong mga anak, walay problema kay mahadlok ka nga mawala siya. Wala man sa ingon nga nag-encourage ta diri ano nga kanang magpa say term ana nga kanang para kawilhan ka ba. Pero if naa na pud ang time nga naanay ma-threatened sulod sa imong pamilya, sa imong mga anak, siya og di pa pud gihapon ka ingon nga mohanap gyud og pamaagi para di man ingon nga masolusyonan dayon, maputol dayon, at least at ease maubos-ubos ang tension between sa ila no, sa ilang nga relasyon kay dili naman nato na matawag nga healthy kanang ing-ana nga kahimtang. So mas maayo siguro nga sa imong giingon karon unsahay mawad-an na ka og unsa to iyang term ganin Ate Will, mawad-an na siya og murag mo surrender na siya ingon siya. So ang akong huna-huna na siya og dili maayo. Ang akong panghinaot sa imo karon no nga karon nga panahon mas gikinahanglan nga magmalig-on ka dili lang para sa inyong pamilya, sa imong gipaningkamutan nga buoon nga pamilya, kundi para pod sa imong mga anak. Una-una nimo gisakripisyohan nimo og pila ka bulan sa imong tiyan, wala tuod sa imong nagdako, pero dili nimo maililong ang imong pagkainahan, mubati og mubati ka. And kung unsa man galing ang pagtratar sa imuha og sa imong partner sa pagkakaron, manghinaot ta nga mautoy pinakabasihan nimo para mo buhat ka og lakang nga ikaayo sa kadaghanan. Posible man nga magantos ka or maglisod ka tungod kay siguro ang nakadepende siya karon at will financially sa iyang partner. Yes, mo na rason no. Pero sa ato nang giingon ang tanan butang lisod lang gyud na sa sinugdanan, labi na kung naa pa ka sa period of adjustment. Pero sa hinay-hinay labi na kung naagid kay interest na akay kanang determinasyon ba nga barugan kung unsa ang angayan, inanay na nga makakaton ka or makakabot ka og mga pamaagi unsaon nimo pagpabilin nga magbarog bisan pa man sa kalisod sa sitwasyon, bisan pa man sa kalisod sa mga hagit sa kinabuhi. So ing-ana siguro no makikistorya ka sa imong partner if ever di gyud siya madala and ayaw ka hadlok if kanang imong linya nga mahadlok ka og mulayo ka basin og unsay mahitabo sa ilaha. Actually na ay daghan pa maagi kung dili man galing ka ingon nga makadirekta, pwede ka magpatabang bisan sa barangay lang sa mag kuan ba Ate Will nga na siya na feel nga threat kung morag para ma-record ba sigana ni blatter barangay blatter pa para may record ba nga if something na ay if ever something something mahitabo sa inyo na ay hint na anay mga ideya ang mga ingon pa otoridad kung kinsa ang angay nga bantayan or kung kinsa ang angay na manmanan para dili maghari no or magpabilin sa imong hunahuna og kasing-kasing ang kahadlok kay walay lain nga magbarog para sa imong mga anak karon kundi ikaw lang gyud. Yes, Ate Jen, kung gitret man gani siya, kung verbally ko ang gyud spoken sa iyang partner. So muna ingon nga di man ko ang hadlok ko no kanang dili mo sulti. Kanang hilom. Kanang mo after gyud mo kuan gyud mo sulti gyud nga ana kanang mga bad words na nga manggulat na. So
dili daw na murag dili na tinuod pero ambot lang basig Saywar lang. saywar Mm. basig mahadlok pud akong tinudon. Lagi. Pero kinahanglan, clever na ka. Naa Oo. naman kay ideya nga ingana ang posibleng nga mahitabo, ingana ang naa sa iyang huna-huna. Aware na ka. Dapat managang nakadaan kung mubuhat man ka og lakang. Once nga mo decide na ka nga inaana na imong buhaton unsa imong himong desisyon, so imo na ginang panindigan. Di na gyud ka mag kanang padala-dala og mga tears, mga paluha-luha ra ba maluhod-luhod, paluha-luha. So inaana Ate Jane, Makuha ka sa luha. oh, siya hay kining atong kanang heart pod kay murag mo open po dayon so maluoy. And then inaana na once nga inaana na ang sitwasyon murag dili na siguro magpatig-an na siguro ta sa atong kasing-kasing. Kinahanglan dili na ta kaning magpaka-martyr sa usa ka sitwasyon nga murag kuan na dili na ma-settle or dili na mahimong healthy sa unahan. So sa mga step parent no, mababae man o lalaki, kung ano man ay mga pahimangno gikan sa atong mga expert nga kinahanglan dili nimo ni buhaton kung ikaw ang stepfather or stepmother. So number 1, try to be kana bitang mo imong paningkamutan nga murag ikaw ang mo replace isip amahan o inahan sa iyang mga anak, dili na pwede nimo buhaton kay dili na mahimo nga ang imong mga stepchildren mo feel ana kung bag-o pa mo naghimamat. So number 2, play their favorite. So ayaw sunduga kung unsa ang ginabuhat sa iyang ginikanan kanang biological parent para sa iyang mga anak na may uban Ate Jane nga aron makuha ang attention sa mga bata maadto na sa iya. So iyang buhaton tong unsay gibuhat sa ilahang Kapikat. Kapikat mo nag-ingon. Copy paste. So number 3, expect perfection. So ayaw pa una-una nga magkuan ka no nga ayaw i-expect nga ang buhaton sa imong mga step children nga mao ang sundo ng unsay imong gimando, unsay imong gusto. Kay dili na nimo igdugo. Bitaw no, karang dapat gid ka aware gid ka ana. So sunod, move to past. So ayaw padali-dalian ang imong mga stepchildren nga mo sa imo mo paduol sa imo mo love sa imo or unsay mga treatment sa imo nga imuhang gusto nga makuha nimo dayon gikan sa ilaha. Kay naagi na sa relasyon no sa stepchildren ug stepparent nga di gyud magkasinabot sa unaha sa permero. So next, first the relationship. So imong pugson nga kuan sila kanang imo jung ipakita nga naa kay pag-care sa ila, naa kay empathy inaana nga kuan pero murag ang mga hilasan noon Ate Jane ang mga stepchildren labi na kung dagko na okay ra kung gagmay pa kay imo pa nang matayo-tayo imo pa nang madalag ng uto-uto murag inaana bang pero kung dagko na di na sila nato madala. Di na mahaylo. Yes, di na mahaylo. And then, overstep boundaries. So, kinahanglan ang imong mga boundaries, imong himuon nga healthy, both sides, no? Para sa imo o sa imong mga stepchildren. Then, take charge of cooling the shots. So, giingnan nga, ayaw, kay ang himo na hinuon ka, inaani so mag-anam no og kalayo ang imong mga stepchildren sa imo ha huna-hunaan nga ang ang panghitabo mo dugay na no mo take years na nga dala nimo sila o kanang makuan bitaw Ate Jane ma-win nimo ang ilang mga feelings nga ganahan sila sa imo. Number 8, bad mouth sa ilang biological parent. So, murag inaana Ate Jane baka nang dauto nimo ang ilahang mga ilahang papa or ilang mama ba o sa igibiyaan imo silang kanang biay-biayon or dauton. Usa na nga makahaling sa ilang emosyon. Isa na nga makapadumot sa imuha. So maayo pa imo siyang kanang murag imong
buhaton nga iwin ni mang ilang unsa ilahang mga thoughts, no, unsa ilang mga hunahuna, unsa ilang mga weakness imong tan-awon ang mga bata. So nine, last, dili pa di ay no last, avoid engaging with the children. So kung dili sila gusto nga mo duol sa imo, ayaw pugsa. Kanang kuan pa, hatagan nimog time, hatagan nimog lagway. So ug ayaw i-undervalue ang ilang kuano mga gi-communicate sa imo. So pamati kinahanglan ang imo rang partner. So mababae man ka o lalaki mo na ingon nga stepdad or stepmom. So ang ikaw ra ang naay kanang katungod sa pagpasabot sa inyong mga anak or kanang stepchildren. Ayaw gid pagpaluma-luma nga ikaw stepfather o stepmother mo oy magpaako-ako o kaning pasabot bitaw Ate Jane sa mga stepchildren kay dili gina sila madala nimo, kay lain gina sila mga panghuna-huna. So dako kayo ang rule is as step kuan parent. So naagid sa imo diha ang pasensya, pagsabot o kaning kuan Ate Jane unsa pa pag kaning hatag og panahon nga hatag og panahon nga insaktong panahon wata ayaw pugsa. So last na ingon nga ayaw itolerate ang pagkuano bullying na may uban nga ibuli bitaw Ate Jane nga madunggan sa kanang stepchildren ni magbully ka step parent adto sa imong partner kita sa imong ka-live-in partner ibuli nimo imong mga nakanang iputang taon sa iyahang na mga nakita din nakadungog tong imong mga anak or ang ilang stepchildren so diha mo samot ang kadaot no. So ayaw na buhata paglikay ana no mga step parent kay aron imong mawin ang ilang mga kuan ang ilang mga love. Mubalir ba na Ate Jen na may uban nga mga stepchildren nga mas love na noon nila ang ilang step-parent kaysa ilang kanang biological parent. Okay, nawin man ang ilang mga gusto o ilang kuan mga kanang kinaiya. So na-studyhan magmaayo sa step-parent. So nanahinoon sa iya ni Sandig. Ayun. So inana no nga lisod gyud tinuod ang kahimtang pero mo nay buhaton nato kay aron dili mo lala ang problema isip step children ug step parent kay di lisod sa atong atong letter sender karon dili lalim ang iyahang kabaan kasi natian sa kinabuhi Ate Jean murag ug akong tinuod yun na murag maglisod kog decide kay naa sa atong una nga murag kanang pareha ang kabugaton ug asa pag mas bugat. So timbang-timbangon gid nato og maayo. So mauto Paula no ayuha gyud og timbang-timbang kung kinsa ang bugat sa imo, kung kinsa puy makahatag sa imo og kanang maayong dalan sa kinabuhi kay kung asa ka kung masayop ka another kuan na pud siya problema. Ug Pod nga tawo or another nga tawo sa ilang kinabuhi. Di gyud mao nay pinakarason no nga dili nimo malikayan nga nang dili madawat kay ang ilang imagination man gud ang ilang tinguha is magbalik. Kay syempre mao gud to akong mama, mao to akong papa nganong kinahanglan man nga lain, di ba? yes, man ay lisod no nga kung dagko na. Mao na nga naay mga opposition, mga di pagbikil, mga di pagsinabtanay. So kinahanglan kung naamay galing kung naamay galing plano nga bag-o kuan sad siguro Ati Wildo i-inform or kanang kuan gihapon Yes, ba? man nga open communication. Oo. Mananghid or magpahibalo or ipasabot sa mga anak. Bisan pa siguro og ingon pa dili pa maoy hingkod gyud na amang gyud mga parts sa atong mga istorya labi na og heartily kinasing-kasing nga masabdan gihapon ta sa atong mga anak bisan lisod i-explain ang mga butang-butang. For the day. Gikan sa Coach Gram, nag-ingon, decision are the hardest thing to make, especially when it is a choice between where you should be and where you want to be.
So, Ate Jean, gamay pahalapad sa atong quotes for the day para sa atong letter sender o sa ato tanan. Tinuod yun na Ati Will, no? Nasabtan nato karon ang gibati sa atong letter sender kay dili gyud lalim magbuhat og usa ka desisyon labi na kung pag magpili ka no sa ato ng intro kaganina no lisod mamili between sa kung asa ka gusto o asa ka dapat. Pero bisan pa man naamang gyud ang naamang gyud mga kalisdanan sa mga butang-butang pero ang importante diri is gamay nga sakripisyo posible nga magdala ka nato sa mas maayo kung dili man best mas maayo nga kahimtang parte gyud sa kinabuhi ang pagsakripisyo so timbangon og asa ang mas makaayo dili lang sa imo kundi sa kadaghanan. Alright. Bible verse for the day. Nga gikan sa 2 Timothy 2:22. Maingon diri play also youthful lust, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. So, sa gamay lang na akong nasabtan, mga ka-feelings nga, ang atong mga batanon karon no, kinahanglan, nga ato silang tudluan sa maayong mga panghuna-huna, no? Maayong mga buhat, ug kuan lig-on nga pagtuo sa Dios. Kay kasagaran karon ang ilang gipa sulabi ang atong kalibutanon nga mga panginahanglan. Wala na naghatag ang atong mga kabatanunan og priority para sa oras sa Ginoo, no? Na ay may hinuoy talag sa una lang. Pero dili nang maghulat pa ta sa pagpakatigulang kay na ako gi-advise Ate Jean nga nagsimba naman yung para ra daw nas mga tiguwang. So inana no kinahanglan gid sila ato igay. Kay unsa di ang kabatanunan wala nang ginahanglan og kaluwasan. Okay, mga ka-feelings, wala naman tay igong oras sa atong pagpadayon sa atong panag-uban-uban karong adlaw. Og hangtod na lang sa sunod nga mga adlaw uban sa atong ati sa kahanginan. Kini sa Ate Jean. O kini si Ate Well ug uban sa atong control nga si Engineer Primo Flores. Salamat sa inyong pagpaminaw ug dalay kon ang Dios.